Kung masinahon kang pagkatao, dili jud ka malinawon ug malipayon isuon. Kanang kasina, wag tangan na sa imong kinabuhi kay mahimo ng babag kung unsa pa ang mga panalangin nga ihatag sa Ginoo diha nimo. Pagdumot, pagpasaylo na. Isuon kapoy kay nang naabitatay ka yugot-gutan, kapoy kay nang daghang nasuko nato, ula ginahi nato, makamalas nato na sulay mga adlaw. Ang atong kasing-kasing dili ta malinawon kung hangtod karon na apatay kasukan, gikalagutan, dili pa ta magpasaylo, dili kita malinawon nga pagkatao. Pero kabalo ba ka nga kung ikaw makapasaylo sa imong sikatawo, di nimo ma-explain ang kagaan sa imong kinabuhi ug ang kalipay na sa imong kasing-kasing, dili nimo siya explain kung unsa siya kalipay. Then gaan pud ang pamati sa imong lawas. Mo nang dako kay tabang nang makapasaylo ta ngadto sa atong isikatawo. Muna isuon ay no nga ang matag usa nato lanlain ang mga kasakit nga nahitabo sa atong kinabuhi. Pero kung unsa man ang mong kasakita, importante nga magkat-on tang magpasaylo kana kung nangandoy ta nga moadto tag langit. Kay dili welcome ngadto sa gingharian sa Dios ang mga tawo nga madinumtanon, ang mga tawo nga dili kantigo magpasaylo, ang mga tawo nga dili maghunahuna ug magmahal silang isikatawo. Kadto ka ng mga tawo nga dili unya ta makaadto sa gingharian. Isuon pait unya atong paingnan sa kinabuhi. Life is temporary. Naata sa kalibutan karon is just temporary. Ang tanan mawala, gwapa ta karon, moabot ang panon mamaot ta. Pero ang batasan ug atong maayong relasyon, matigulang man tag bata ta karon, dili gyud na siya mausab ug di gyud na siya mawala. Kun dili mabitbit gyud nato ngadto atubangan sa Ginoo. Mo nandi ta mapulan sa paghimog maayo sa uban. Dili ta mapulan sa paghimo og kaluoy para sa uban. Importante gyud ang pagmahal sa atong isikatawo. Ayaw pilia. Mahalan na pagkangalan, lawas ug kalag na igsuon ta kay parehas tag-amahan nga mo'y nagbuhat ka nato. Likaya nato ang pagpasipalag mga pulo nga makapasakit kanila, kundi higugmaon nato sila sama sa pagpangga sa atong kaugalingon. Kay mao ni kasuguan nga balaod sa Ginoo diya sa Ten Commandments. No? Di nato ilayo ang atong pagbati ngadto sa hugot nga pag-ampo sa Ginoo. Kay kung mahilaw lata gani atong pagtuo karon, hilaw lata o dili hugot nga atong pag-ampo karon, abot nga sulayon ta. Dili ta makakaya niini. Rason diya sa pagsulay, mugawas biya ang real kinsa kita atubangan sa Ginoo. Hinaut isuon nga ipadayon nato ang pag-ampo sa kanunay.